Grabe ka po yung trabaho agad. Di ba kumita? Cho, uy Cho. Cho ay, trabaho lagi sa Cho. Ha, construction na Cho ba? Kapag po yan Cho eh. Init kayo. Grabe init na Cho. Init. Dingin mo na Cho. Few inches later. Penindot sa akong mga tanong. Unsang kang kahuya ka diha? Ay, sorry. Kanis taon-taon mo muwak, oy. Para kakita sa dos niyong buwak, hila na mo katuig diha. Wag gid mo. Katagkan sa niyong lamuka mo, oy. Sige pumaak ba? Kamurgi ikaduhang nakapaak sa kuha. Nok-nok! Lawgi niya na dihang mga manok og itik ha. Nya ang kahoy sad. Bughaan na diha kay wan atay kahoy. Nao? Kauwan no na sad. Unsa man na? Na naman ko dire. Naglawag naman ko sa mga manok. Kadaghan na pwede ko sugo noon. Ako pa'y manlaba, ako pa'y manilig, ako pa'y mangwaswas yung mga pante. Kaya ka na yung igsuno. Ikilig na di ko aling buging eh. Makahat sa mata. Kagwapo naman sa buing. Ay! Masisirag na ako forever ba? Sige lang naging ka. Paita, biyan na yun. Mamatay na suguan niya eh. Gusto pa magklase eh. Di man ta matay sa COVID, ani matay mata sa sugo. Na, napipabuga, wayat sa. Uy, Duday, nagunsa ka man diha. Wangat sabi. Ano? Kalangas ba ni mo dira? Oy! Pag busy ka na sa love life, pag-uwat sa! Kusang tiwason! Dugaya sa niniya oy. At sa ragani, dugi kikakwa, meron ba gwapa? Ano ko? Yung tsaa! Kadalian sad ni mo, oy! Ano ko? Yung tsaa! Nawa ra gini sa sugo no. Ingon ko at sa dili tsaa. Unsa man ka bungol o bungol-bungol lang ka? Ay! Abi mo lang tsaa! Tsaa ra mo gud ako ah! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の dream A few moments later. Kapuyan ako eh! Buhay sa ko eh! Kagabuntag jud inig mata imong nawong ang gipangita permiti kang giampo pero ngano man kalit kang gibiya kagabuntag jud Unsa man ro, inig oy? mata Ano ganda sa gawas? imong Kurok-kurok pagtingog niya. Pero di kanding naghikog. Sa ilalim ng puting ilaw sa adlaw na buwan. Ginagawa mo! Wala lain anak.
Witi. Musaya na sad ka? Simula't muli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay ipong habang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay ipong habang buhay na ito. Gaya pa niya naabot eh. Gaya na rin paabot dire eh. Gaya na dyan yung mga laki mga kapul.
Unsa ka, Chok? Pati ka mga damo, Chok. Tayo. Hi mga kacho! So, shoutouts namin nila ni John Paul Bistal, Rex Dumaget, Ryan Tobos, Hanamichi Sakuragi, Julaidin Godines, Christy de la Peña, Kristen Sino, Giselle De Ocampo, Marjorie Mundido, Mary Chris Robio, Riley Tabunyag, ug Queenie Tabunyag. Marjorie Duarte, og ni Restituto Puentes, og ni Tricia Remulta and Raul Tatsuki Remulta. Hi mga kacho, salamat kayo sa padayon yung pag-support sa among channel mga kacho. I hope na dili mo mapulaan o padayon gihapon magsigig sa pag-view sa among mga video. I hope na malingaw mo and among i-promise mga kacho na among ihatag among best and the full entertainment na inyong kinahanglan. Sa mga wala pa nag-subscribe sa among channel, please subscribe mo dire by clicking this subscription button. Then Hit you the can notification bell. notification bell para every time na mag-upload ng mga bagong video is Kamoy mag-una sa among videos. yes, updated mo. Salamat mga kacho. Then, kung ganahan din mo magpa-shoutout, just comment shoutout Kacho. Balik. Shoutout Kacho. Just comment. Just comment below.